Bueno, manghigala magkasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kabana nga nagpatago lang sa ngan nga buying. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay galaan nga ato magtatampo si Buying. Kini ako problema bahin ni sa kong asawa, bahin ining pagpangutang ba? Ngano na problema ako ning pangutang no? Inanion ako pagsugod ang mga paghitabo ha. Ay, Buying. Atay. Ay, man si Mayang. Anas kusina tayo ngita man kaniya. Nakasulti man ko sa las nanay ni mo kagahapon na marahig lagi siya ipuhunan kay gusto siya makatabang. Kay naluoy na siya ni mo nga kada abot gikas konstruksyon, ikapoy ka na. Kapoy yun tayo eh. Di lalim tao ning trabaho ta construction ay paita. Maogyod. Dili malalim oy init pa kaayo. Alala tawag gabi kay maihatag ko niya. And good, hinahinay lang ba? Swertihon di ay. Mamahimo di ay ning convenience store ning atuang sari-sari store karon. Ay, Mayang! Nandito na lagi ka! May chikas! Sa pa! Hinahinay ra oy 6'2". Dagan lagi kang tinda ay tiit ka punan. Ninanag di tatay. Tatay og nanay ni Buying ba? Humoyo kay pinangga kasi imang mga ugangan sa na akong manghod ay kunto kay sila iyahang mga ugangan apil nas mga inlos niya. Uy! Ay, di sa tingali siya kay ba mo sakay sa mga batasan nila. Bosin! Kabalo, bayside ka sa akong manghod nga si Jobert. Ba pa kayo to, labaw pos babay. Ying, panihapon na. Naibaw kong gigutom na ka. Sige na. Salamat tay. Kumusta naman ang gamay ni mong tindahan ha? Ay, okay kaayo. Dagansang na malit. Mangumpra gani ko og magbugasan. Mahal mabugas og sahod 3,000 dos na. Paita lagi. Pero bahalag mahal. Uy, mugo. Ta kay daghan mang mangitag bugas. Pila lang sa nakog asin. Nya sa mantika. Kay mo nagipangitas mga mamalitay. Oy, napurno ba lang sa tindahan mong tindahan, Mayang? Kaloy sa Ginoo taon tay. Sa may imo tay, soft drinks? Naidagang pugnaw, pili lang. Ay, abi na kong bukas ray gibaligyan ni mo. Naasa da mga sopreng. Naatay, uy, kay daghan mang mangitag supring. Kanang tay tinong, puhon, kung mulambo ning among tindahan, ibalik ko niya ninyo ni nanay ang gihatag ninyong 5,000 nga puhunan tay. Ay, baya, siya ayaw na lang Mayang, oy. Guro may nakatabang ninyo ni Buying. Asawa ka kun sa among anak. Mao nga, ay, napaguna-una nga. Ibalik pa ni mo diri ng 5,000. Pero buyag lang diyo, pas-pas yun ang paglambos tindahang Mayang. Daghan siya gitinda. Pero napig siya ilaing na hunahunaan nga itinda. Luto kay sudan? O boying, kamao man ko mangluto. Hinay-hinay lang sa good, ginagmay pa. Nya day, kaya ka na sa lawas nyo? Ay, kaya kaayo, uy. I am a strong woman. Oo nya, abunan. Mamalit mo ka na kaldero, kaha, uguban pa, kutsara, unsa pa na diya. Hala no, kada na itong mga gamit ay sa kusina. Panalan sa akong gamiton ko eh. Ati Mayang, palit ko glinat ang baboy, bi. Pila man imo kahiwa dong? Aduha lang nang. Tagpila ganing hiwa ng Mayang. Tag-80. Mahalagod. Hala, mahal naman sang kilo sa baboy dong. Usa ka hiwa lang. Okay, usa lang. Diara dong usa kiwa na. Ang bayad. Yan ate, oh. Mm. Mahala po, oy. Ito si ilang ate. Arlene, kay tag-50 raman. Ambi lagi putos na kung usa kiwa be. Ambi dayon, ambi na. Nga naman ate. Ambi, basta ambi. Kabayad naman ko. Dere mo sa gatos
Muna yung mga gibayad ako sa katos. Kuha na. Ambi ako sudan. Pawa diha. Makabwisit ka sa kong tinda. Pawa! Daghan kay reklamo taon sa kitindang sudan ni Mayan kay mahal lagi taon, mahalan man sila. Lami ko no, pero gagmay pag yung kay hiwa. Sa puto nagmaayos Mayang kay wa na may namalit sa iyang tinda. Unya? Ha! Mga hilas! Kamu kunoy pa rin nagsudan niya. Ako'y palit be. Lamian mo pero mahalan mo. Kaapoy ba ninyo? Mahal gina kong tinda kay hupay pa kong lamas o tanon o uban pa. Ano man gipangay ko ng mga sagol nga ako man gibayran dito? Napay sagol, nga mahal tayo. Apay asin, mantika, suka. Heh! Mga hilas. Kamoy pa rin na, tanawang ta, lalim ba? Day? Ayaw, magyaw-yaw diha. Ayaw. May na magyaw-yaw ko buying, uy. Kay mga hinampak, di na mamalit din eh. Nay, tuwa na malit silang Arlen. Ha! If I know, naibaw ko ng mga baboy ni Arlen nga double dead na yung gitinda mong barato ra. Day, ay, pataka, may kasulti taon. Hilog yaw, kihagili kang Arlen, tagbaw nyo ka. Ikiha! Hadlo ko, may kong kiha-kiha. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, tanong ko nga, eskwela na ko, akong baon eh. Naki, pagkatok eskwela nga way bound-bound. Di na namay. Silain. Lain ko. O Bati, sige. ay. O bati ko. Pagitag lain mama. Mao ni kasulting mama ni mo na kay. Lagi ba? Sige, siya gisapot lagi. Nga naman siya. Ambot niya. Ang tindahan niya, pakdot naman. Wala siya pangumpra pa. Kung sa pangumbrang hawa na may kwarta. Mau na. Kay tuga-tuga magpaninda. Ang sudan, perting mahal na. Yang. Sige mo lang kag cellphone di ano sabi. Oo, wala kay kumpra-kumpra, ha? O sabi bitayan nga wala ko kumpra. Sa may kumpra. Umantay kwarta. Barbida. Napurdoy ko buying tungod ako tong panindag sudan nato. Oy! Wa na kay puhunan, Mayang. Mangita! Asam sa taong kumangitag ka utangan bayut uy. Hala na! Sa Turko! Unsa? Bisan pila mo utangon. Mayang, makautang ka. Ay, ayaw gud pag joke sa dam. Okay lagi. Pila may mo utangon punan. Ako bahala ni mo, Mayang. Hoy, pila ka buwan pa ganay kung wa kaanhi sa inyo. Ni samot magkadaghan ng imong gitinda, Mayan. Gikaloy-an sa Turko tay, ay este gikaloy-an sa Ginoo tay. Oh, moron, mao karon. Maunay nindot nga asawa, dako katabang sabana. Misamot ang among pagdaig ni mo Mayang nga maoy na asawa sa among anak nga si Buying. I'm not the first to know. There's just no getting over you. Ta-da-da-da-da. I know I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. Say tuyo, uy, dali. Ay, ali, imo na sa Kanta ta, kanta, dali oh. Ipakusgan man ni mo ginay. Ala, bisag moray na abot uy sa kay kastanan no. Oh, kanta ba? Ato na video kay. Ay, tuoy kag kisam nila lagi manghuwam ta. Kay batay sinan. Ay, sinaki good. Naibuong yung ko kay pero tinong puno as tindahang Mayang. Ang tindang Mayang misulti pa man yun ako siya nga wa siya kwarto niya purting puno Nakapalit siya pag video king nga gamay nga dako kayo pero hinay kigtingog.
Hilig po kay kanta po niya akong asawa taon maong ako na sa gipasagdan aron malingaw po siya. Unya? Ay, Buying! Oyohay, nakay mo, no? Kaya na kayo mong mga tinda. Nay, bugas, butin, ginalon nga mineral water, gaban pa. Unya ang inyong ref, dako kaayo. Bunga po na taon sa kakugihan sa kong asawa, oy. Ha? Oh, mauna 6 Bunga na turko, oy. Oh, unsi turko. Unsi sa buti mo ha? Ay, nakautang magudog dakong kantidad si Mayang sa turko. Si Saddam ba? Mauna na puno og mga tindang inyong tindahan ni Mayang. Oh, tinuod ka ba yun? Oh. Nakautang sa turko sa mayang? Ay, uy, kay wa man ko'y kwarta mo nang huwam ko store ko. Bida sa nang istoryahang nisod, magkarang pangutang na turko. Bida sa nang Haloy si Buying ano, di aying. Unsa may naa sa turko nga suko, man kay ka. Hala, ting bayad man daero na ko store ko, uy. Ay. Ino Mayang? Wapalibak niya si Saddam. Pila ako bayranan, Saddam? Ayaw limot-limot, Mayang. Yung utang ka, di ka limot. Bayad, limot ka. Tag 5K mo bayranan kada sem. Unsa man ang 5K kada sem turko? Uy, Buying! Buying! Dai ay isang kanta dai kay dai tag 5,000 taon pero Uy, dai Buying! bida. Mayo kay niya ka, Buying. Oh, saban. Kada 5K, kada siman. Ha? Mao na bayranin mo asawa. Kada sem, kada siman. Unsa? Nakuha sa ng 5K kada siman oy. Natural, utang mo siya 100K para itinda. Ano? Usayngan, 100K. Kung dako ko na na, Lagi Buying. tay, lagot bitaw kung mayang ano, ngutang sa turko 100K. Na, Bida. ni Inte, masana ng turko nga dagko magkayo nag-interest. I face the pain, I rise and fall, yet through it all, this much remains. I want one Ayaw. moment. Sige naman, Ay, Bitugi. hi! Bayad, Dad Mayo. Kanang pagkonta ni karon magkasabot ta kanang mohangyo ko ni motor ko ha kanang mahimo sa sunod adlaw lang ka mo balik diri. Uy, sugod na. Unsay sugod ba uy? Sugod na ka pabalik-balik na kung ningil yan. Ay, sus, ikaw ba? Sabta sa ko, uy. Wa man ko namayad ang mga nakautang sa gud nako sa dam. Uy, dili man na mau ato sabot niyang. Ah, Nga kung dili ka bayad ng utang ni mo, di ka kabayad na ako. Di, bayad ka ron, bi. Ready na ni notebook na ko. Listahan na imo bayad. Sige na, Mayang. ay kung palagutagod sa dam god na. Ala, ikaw lagi suko, ya. Magkalagot man ka. Oh. Di man ka makasabot. Ingon ko balik sunod adlaw. Recorded by X Thunder Gaming. Ki, ang luto, gutom kayo? Sa may luto ka. Umay. Mabuang tayo bugas. Usa, maligya bugas si mama ni mo mayang unya. Wa na tayo bugas. Tutsadahan ni mo sa mama ni mo being na nga pagtakos na po kilo bugas. Unsay na po ka kilong bugas gud na ki? Hindi sugo kong papabuhin mo eh. Paplatuon ko na ko bugas. Parion ko na ko. Gigutom siya. Ingna siya nga adto palit sa ilang adala kay wa na ko na maligyag bugas dire. Ang sama? Mayang! Bayad di mo, be! Tago-tago man, Mayang, oy! Kita ko ni mo, Mayang! Paghapit na ko, hunong ko din ni mo tindahan, upo dayon ka! Kita ko ni mo! Kita ko ni mo resort sa mo tindahan, tago dayon ka!
Bayad na gon mayang, sige na. Batiya mayang, oy, sige matago, oy. Tago, ningil, tago, ningil. Sige man, hubo-hubo mayang. Yang! Salamat din yung bayad ako, Animiga, ha? Salamat, amigo. Salamat, amigo. Ato ko. Balik ko ila mayang. Uman ko ningiltan ng tindahan ngutang na ko. Nibayad na sila. Si mayang gahi. Gahi mayang, oy. Uy, hala. Banam din ni Buying, oh. Uy, banan, Buying. Si Buying, manini, banan ni mayang. Hari ko din. Sugaton ako, Buying, be. Buying! Uy, Buying! Pwede istorya ta. Ngano dam? Bala ka makuha na mayang, oy. Kadahuno na ko motor mo, tago man. Unsa? Tago na yun, inikita niya na ko. Nabangi ko, anabi. Duha na kabuwan bayad. Buwa mo bayad ni mo asawa. 10K na yung bayranan. Dili siya bayad na ko. Unsa? Mabida sa dana, no? Kung dili, ako na pa barangay, oy. Kung dili pa gani siya bayad, bisag gipabarangay na siya. Ato ko amo abogado. Ikiha na nako, ano mapriso na si mayang. 100K bayay ang giutang na ko, Buying. Tinudo na ko yung asawa ba? May kakantahon sa day. Murli pusing, padung higda. Ay, murlagwa day. Igda na ko. Ay, sa katog day. Ay, kasagtog day. Ay, sa Nga naman. Nahibaw ko. Gimingaw ka na ko, Ing. Mo sa nahinungdan nga naligo ko. Ako kong yawan eh. Kadadlaw ta kita din eh. Alay, nagtimpla ko doon ni mo, Ing. Ano day ka, Ing? Kaya lang, istorya lang ta. Maglaruhay ta. Sulti ko tinuod ba yung sulti ko. Ay, kung bakaki. Nga no, di ay ka, uy. Sige mo kung kaglikay-likay turko. Kumuan yung turko. Ha? Ano man na? Ay, hasta ka na. Nahibaw ka. Kinsa naman si nagsulti ni mo, ana, ang bayot na sad. Bida sa ng istorya. Sada mismo. Si Saddam? Oh, nihangyon na ako sa damay. Napatagon ko nung kariyag bayad. Duha na kakabuan taon wa kadata. 10K. Ug matod pag sa dam, iyar ba ko nung kay pabarangay? Oh, iba barangay ko kuniya ko. Hadlok, uy. Uli di ka maulaw na ha? Ay da, way na prisos utang Bing. Gawas pasad, kanang ubang kwarta na kung ako nang ginegosyo. Nagpa 5-6 ko sa akong mga kaila. Pero kung masakot nila na, mo ko lang bayari. Oh, di ba sa kapugos nila kayo may gipirmahan? Da, di ko mapriso sa ana. Uy, kung Tingnan lang na pasulti dahil nga di ka mapriso kay tinudo na pag-istor ko. Dako na ba kayo imong giutang ito niya? 100K. Mapriso yung ka namin. aw kung mapriso, unsaon ko man. Panahon na nga magsingir ko CDPRC. O di ba magdancer ko dito? Asa ka mo sige? CPDRC. Oh, laki ginoo ko ba yan, pre? Nahasol na akong utok taon ng utang sa kong asawa nga dostor ko. 100K, God. Purbida ng 100K? Wapa ako no siya makabayad, kayang ubang kwarta, iya di pa 5-6 kung no siya makaila. Nga wapa saan mo bayad? Tabagi ko ninyo, be. Pida construction worker taon ko, bam. Ati pres. Usa man kung kamoy pasultihon na niyang akong kalaki ron. Buying. Hello, good morning, Ati pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Dudong Buying, Ati pres. Singan? Buying. Buying. Ang problema ning Buying, Ati pres, kay Oh. ang iyang asawa pala utang, grabe. Grabe utang sa iyang asawa nga si Inday taon mayang. Ngilingay kayo. Nakautang sa Turko og 100,000. Kanya 200? 100,000. 100,000? Oh, girelease sa Turko kay medyo may pagkagwapa-gwapam sa mayang niya. Siguro nahimong Turko sige bantay Buying iyang bana. Mao nang gipaningla na lang. Marumarong tong Turko, ibawaan tong Turko. Inana man tiradas Turko. Mga inana ba? Nya Orang Bombay ng Turko. Kada ko maina na ang pautahin sa Turko? basta makagusto na sila ti pres. Mao ba? Oh. Gwapa-gwapa ang mayang. Nya wa man nahimong Turko kay bantayan siyang asawa. Aw bana. O, di, paninglan lang. Karon, gisugsog sa siya Turko. Wa kadatas mayang og duha ka buwan, balik 10,000. Wa kadata, gipaningil gyud nya ikiha. Idados barangay og di kuno mada o di bayad ikiha din la. Ato sila sa abogado. May problema ron. Ni problema ron Buying saon taon niya. Saon niya akong asawa taon nga
palautang man kayo niyang Nagpatanto mo po siya niya, wa may klaro na mayat sa. maunay katarungan ni Mayang at Pres nga Iyang- kwarta iyang kuno yuwa, iyang iyang gipabuan. patanto. Nagpa-5-6 man siya. Pero di ko matuwa ti Pres nga iyan katarungan nang ning Mayang. Urot ng bayan, balit sa lipstick ko. Palit lima ka palit og kuan nya way klarong income puro sa outcome palit bijoke kanta-kanta nya hinay pag kay ang bijoke mo na diha mao ning iyang problema ron saon yung asawa ako panimo dong sultihin lang turko ikaw lay data-data na kay ba problema gyud ka na dong kada turko Mauna. mo tihar pag na ambot lang no og basta naam sa mga abilidad ning turko ati Pres nga dili sad maayo Nga naman. kanang kada bang kada adlaw nga kanang paningil nga dako man kina ilaha anak ti Pres grabe kayo 5-6 man yun ang ilaha Pero di ba kasagaran ilang pahuamon may tindahan? tindahan No, may tindahan para kada adlaw ang income. No? oo para kada adlaw income kada manidas daplin ati Pres daan mga nga ilan ang pamon kay kada adto nila nya usay Ningil. mga maro sa ning mga ubang mga utang sibat balinog laklog ka Maorasan. Kaya nga ko di na ko dumdum nimo. Dago magkaino taas. Sao na ta, di ba? Ma'am, ako ikatambagan ni Ate Prince kay wa ko kasuway naghuwam-huwam ng turko-turko. Kay akong hunahuna ng turko-turko. Na ako yung utang sa co-op niya, na po may co-op nga ang imuhang share capital more sa imong hulman. Kanang murag ang imo ikaw ray nagbayad sa kagalingon imong kwarta. Imo pa gitubuan ang imong kwarta. Ang imo pag yung kwarta imo tubuan. Mao ni taktik sa uban. Mao ni taktik sa uban. Mao na nga bantay-bantay yun mo anang style nga inana kanang Kaya ang tanto sa imong kwarta. nakay kanang loan unya ang imong loan imuhar na yung kwarta mo imong gilon. Unya kuhaan og interest daan magtubo pag yung kada Pagkabuan. Ano na ilang negosyo ron? Mano yung negosyo nga way puhunan natin pres. Way puhunan. So ana na lang dong dong boyeng istoryahan lang yun ng turko ayaw lang paabtas sa kuan. Ayaw na paabtas barangay. Usab sa nagutang nun kay gapar ba na imong sawa daw. Gwapar ba yung isaw basig maunay tabanon si Inday mi taban o gitaban. Bam ikaw bi am sa imong consultive. Diretso tagpaambit, Mateo 19, versikulo 6. Sige dito bam. Dili na sila duha, kundili usa na lang. Busa, dili angay bulagon sa tao ang giusa sa Dios. Ang uno din akong gibasa tungod sa gugma. So magminyo kay pung pa dito panahan sa Old Testament, kung man dito nga ang lalaki lagi mo biya sa iyang mama ug papa, mo ipo na sa sawag sila duha na. Tungod sa ilang gugma. Sa English pa, doon na po lang panultiyon lagi sa akong giingon sa unahan. Marriage, it takes three to marriage kay husband and wife plus God sa tunga. Karon, question. Ano inyong panagtiayon? Doon na ba'y gugma ang inyong panagtiayon? Kumusta ang inyong relasyon isip managtiayon? Kung mangutala ta, ginansya? Check ba? Puhunan? Check ba? Transparency, check. Corruption, check ba? Kaya ano man nga dakom kakita, haen man padong. Ug ang tanang mga kalihukan, ang tanang nga palakaw sa negosyo, hinaut-untang mahibaw po di ka ba na kay kanang maong mga kalihukan, kamo magtiayon, maghibaw anay, unta ka mo. No? Ug moingon ni mga asawa, siya rin na ning kamot, ug utang. Iling bayad, wa sa maning kamot. Ingon anak karon pananglitan ug ipatawag na sa barangay ng mga asawa. Nahalay patawag aron magkatilaw siya. Og dili adto na sa abogado diretso unang turko pasagdi. Di mapriso, pasagday mapriso. Mangitag na siya pagi. Pwede magtingali ka ng ilang tinda ipa-embargo na lang na turko. Ipa-assume na lain unsa kay sa ako lang gingon kanang na ang ilang pagpaninda murag way grasya kay na ay customer dili ko yun iuli ng pan iuli ng padre ano palitot lain amin ng pan Para pag tinimplahan. Kamao. kay pananglitan og maunay pirme maunay permanente unya ikaw wa man sa kakasubay og hain pa do ang kwarta tinuobang ni ginansya wa nagsisig pangutang way ginansya unsa may kana turko patingali kay itsuraan ka ni mga asawa sige pagpautang sa pay turko hawing hibaw sang way kabayad sige sa pautang Usaban pa man. Manang ipaklaro na diya dong tungod kay kanang na ang og mulakaw na mo og musangko na mo dito sa pagka-bankrupt. So ang tindahan masira na. Wala na mo'y kanang tinda. Ang pangutana, asa pa doong imong asawa? Sa ako nang ingon lagi, kung ipatawag sa barangay, pasagay yung labani. Aron makahibaw siya kung sa iyang sa og makimata siya sa iyang gibuhat eksakto ba? Kay
O ikaw iyang bana, di man kanya paminahon, yung mga maayo ko na ang suggestion, dili man paminahon. Mas main magsimutanay ka mo kay ingon ana nga mo sangko sa way hinungdan. O mapreso na siya, awdo-awil, at tila dito pamahaw. Kaya may ingon ni Gulyat nga, ikaw ay bayad. Asam sa gibayad? Mao. Nga trabaho ra magka-construction. May nahinayan ko bayad. Ni ana pa sa una, bagong sugod. Tay, ulian ka na mo 5 mil sa imong among huwa mo iuli na mo si mo nga pa na yan tatay karon sa naman na. No? Mas mayo nga doon ay transparency ko tinuba sa padung ang kwarta tinuba ba sa ginansya o ba sa giyalan nang happy na yang kwarta dia siya na nag-ut-utan ng kwarta nga ikumbana wa kakibaw. Sige, video Oo. kaya wala klarong ginansya. Mas maayo na nga maingon na ko ipatawag siya sige ipatulog bugado sige aron magkita ang katag. Salamat po pala dito naman yon. Kola ko ang puzzle. Tihon. RMN